Usa ang patay human nabanggaan ang gisakyang tugboat sa usa ka foreign vessel sa kadagatang sakop sa Maasim, Sarangani. Hinuon 7 ka tripulante sa maong tugboat ang naluwas atol sa insidente. Ani report. Kini ang mitikyaob nga tugboat nga sakay ang 8 ka tripulante human nabanggaan sa usa ka foreign vessel sa kadagatang sakop sa Barangay Kabatiol sa Maasim, Sarangani pasado alas 4:20 sa kadlawon adlawng Martes. Sa maong panghitabo, 7 ka sakay sa tugboat ang na-rescue apan patay ang 50 anyos nga kapitan niini nga na-recover sa Coast Guard duol sa nahitabuan. Sumala sa Philippine Coast Guard Southern Mindanao, gikan sa Glan, Sarangani ang maong tugboat ug nagaguyod og walay sulod nga cargo vessel padulong sa Iligan City. Samtang ang foreign vessel padulong sa General Santos City nga dunay kargang semento, dihang miagi kini sa tunga sa tugboat ug ang giguyod nga cargo vessel. May isang foreign vessel na papunta naman siya ng General Santos City. Unfortunately, is dito siya dumaan sa gitna nung tugboat and yung cargo vessel, which resulted na nag-snap yung towing line and which possibly caused the capsizing ng tugboat. Luwas hinuon ang 20 ka tripulante sa foreign vessel nga dunay flag sa nasud Panama. Nakahold na sab ang maong foreign vessel samtang nagpadayon ang investigasyon sa Coast Guard sa panghitabo. Gipabantayan na sabog mga personay sa Coast Guard ang area nga nahitabuan aron masiguradong walay oil spill. Pinuntahan na din po ng mga personnel namin para to verify at to make sure na walang oil spill na mangyayari doon. So sa ngayon, nandun pa sila to investigate. Gidala na sa buhatan sa Coast Guard sa Maasim ang mga na-rescue nga tripulante sa tugboat ug nahataga na og atensyong medikal. Samtang gidala na sa pribadong punerarya ang patayng lawas sa kapitan sa tugboat. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ug kabahin ang nalambigit nga foreign vessel. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.